Gina sa ulog karong adlaw ang Universal Healthcare Day. Kun mao ang adlaw aron nga hinumdumon ang matag usa kung makaangkon og quality healthcare ilabi na diri sa Pilipinas. Kinahanglan matud pa makabaton ang matag usa sa serbisyo sa gobyerno. Kay sa una, katong wala pa Universal Healthcare Day, kanang daghan kay mga wala pa daghan kay mga tao nga problema regarding sa health, especially kanang financial na ano kay di ba kabalumanta na pag magkasakit, hospital, dako kayong gastos. Pero tungod sa aning universal healthcare, kanang reforma naghimo sa atong healthcare system, kay dili na problema ang mga tao regarding sa maggastos sa hospital. Mataga nag-access sa mga tao sa healthcare, maski asa pa man sila, maski sa ilahang income, maski sa ilahang trabaho. Ang maong adlaw, usasab kahigayon nga maghatag og pasidungog sa mga health worker nga nag-atiman og naningkamot alang sa seguridad sa mga pasyente. Ingon man sa ilang contribution sa katilingban. Kahibaluan ang mga naisgutan gikonsiderang usasab ka mga bayani nga nagpadayon sa pagserbisyo taliwala sa mga hagit sa sistema sa kahimsog. Lisod jud kayo siya ma'am kung wala tay health workers kay wala may mo asikaso sa tuwa kay dili man ta profesyon na nila o obligasyon nato nga mga yugtabang sa ilaha kay ilang obligasyon pod mutabang pod nato kay sila man ang mas nakabalo ana kay ilaha man ang gieskwelahan og dako tong pasalamat sa mga health workers o mga frontliners nato karon sa ilang sakripisyo ug paghigugma sa mga tao nga kanunay ana mutabang og moserbisyo lalo na sa mga kuan karon nga laganap jud ang sakit. Tuludo ko sa ilaha. So dili ma-implement atong universal healthcare kinsa man maghatod sa mga bukid-bukid, mag-vaccinate kinsa ang maghatag og mga health education sa mga tao kung wala atong mga health workers, kinsa ang maghatag sa mga health services nato kung wala atong mga nurses, doctors, kahit na mga BHWs. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.